opisina sa'yo pa magtapok. Naibos nga sa Kim, sige lang ong muktok. Kwartaray giapas, empleyado gihurot, pero naiuban kasing-kasing dili kurot. Sayo lang ta, bisag na'y sip-sip. Sigig sunod-sunod, murag na'y gihuptan. Sa gobyerno man o pribado nga dapit, buhay empleyado usay pait, pero lingaw gihapon. May maayong amo andam maminaw, dili ka pasagdan sa kalisod mo agak. Lahira gyud sa sip-sip nga sigig dawat, sa grasya sa uban sila ang mupatpat. Sayo lang ta, bisag na'y sip-sip. Sigig sunod-sunod, murag na'y gihuptan. Sa gobyerno man o pribado nga dapit, buhay empleyado usay pait, pero lingaw gihapon. Samtang nalingaw tanini, mas nindot kon mag-upload ka og mga artikulo o personal note. Bahin sa imong mga na-eksperyensyahan sa trabaho, para mas grounded ug detalyado ang atong himuon nga kanta. Sayo lang ta, bisag na'y sip-sip. Sigig sunod-sunod, murag na'y gihuptan. Sa gobyerno man o pribado nga dapit, buhay empleyado usay pait, pero lingaw